This is Dili ni Advice. Daghan mi dirig ikasulti, pero wala mi ikatambag. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We are your distant Bisaya friends once a week. Kung okay lang sa inyo ha. Hello, hello, hello! Pinaalas ka. Hi! Gubaon dyan ang no. Wala dyan siya hand sanitizer ba? Lagi? Among inom diri, ingon ni Kringkay, mura daw hand sanitizer. It tastes like hand sanitizer. It smells like hand sanitizer. Yes, humot kayo. Thank you sa among barista. Thank you, thank you, thank you. O, unta, dili mo malain, no? Kung okay lang ta sa inyo, ha? Magkaon po ko while mag-podcast. Sige, try lang na ako, ha? Dapat tagnaon po ninyo sa akong gikaon. Sige, go. Clue. It starts with boy, blank. Lamig ayo. This year, mo ni akong favorite na snack. Kaya last year, akong favorite na snack ay kanang Ramen. dili na snack eh. Oh, lunch day na. Dinner. Ano na siya? Lifestyle. It's not a snack. It's a lifestyle. Oo. Last year, akong ganahan kay Piatos na green. Pero this year, mo ni akong ganahan. Paminawan ninyo. It starts with boy, and then blank. Ang makatag na ani, pag magkita ta, tagaan ta ka ani. Binakog tagaan ng 500 Gcash. Sana all. Murag katong kuan ba? Double food guide ba? Manghatag mi og Gcash karon na. Oh, or kanang free food. Ano mga na ba? Share sa tuig agaw. Luya po. Unsa atong bagong latest? Sa kung horror movies na gitan-aw, kung nakakita na mo ani kay The Witch starring Anya Taylor-Joy. Nagtanaw po ko Pearl starring Mia Goth. Pero wala na satisfy ang ako ang The Grudge and The Ring cravings. Gusto ko Asian horror. Gusto ko mo tanan ng The Witch. Yan niya Taylor-Joy. It's very slow, ha? Ay. Puro story niya. Weird, pero kasi lang mo storya kay 1600s man siya na, time. So mga Thy mother. Lahi pa sila, vocabulary. Kanang, wala siya ay, dili na lang ko mo detail kay mas spoil ka. Gwapo ba siya? Balag slow, pero gwapo ba siya? Nalingaw man ko murag, where is this going, ana? Lang. Pero kanang, it wasn't, a horror experience. Murag makatulog gihapon ko sa gabi. Gusto man ko pinadagrudge og daring kanang dili na ko makatulog. Gusto ko mahadlok. Kanya ang katong Pearl ni Mia Goth kay killer man to di man to like paranormal horror. I don't like slasher movies now. Sa una, ganahan ko, I don't like it now. No man ba ni mo ang Saw series? Yeah. You watched it all. I watched it all when I was younger, but when I rewatched it, I don't like it. My tolerance for gore has changed. How did we even sit through that movie when we were younger? I don't know. Hormones. Raging teenage hormones. Yes. Yeah, that's hormones. What it is. It satisfied the raging hormones in my body. Ikaw, unsa may bagong latest sa imong life? Dili ka relate si Kringkay ani, pero I just want to announce for everyone na fans sa Game of Thrones, nanay go signal ang series ni Dunk and Egg, The Night of the Seven Kingdoms. They already casted the actors. Nanay Sir Duncan the Tall og Egon. So, let's watch it together soon, pag nana. That's it. That's my announcement. It's a Game of Thrones like spin-off or whatever. Yeah, spin-offs. It's a prequel. Oh. Great-great-grandfather ni Daenerys Stormborn Targaryen. Katugong nag-Sims. Katong Sims ug tinoryahan. Amazing. Nainiagi sa akong newsfeed. Gikasal na ang conjoined twins na si Abby o Brittany Hensel. And of course, nakakita ko na news. Tapos, ang ipakasalan is one of them. One of them. And they are conjoined, ha? Take note. Explain ang conjoined for our Bisaya listeners that might not be familiar. How they are, I'm not saying what's nakasabot conjoined. I'm saying how they are conjoined. 2 heads, 1 body. Ew!
Literally 2 heads on 1 body. And then, ang washing na muna, guys. Kuan ka ng, ang ipakasalan sa boy, ang one of the twins, or one of the head. One of the like, hinapod po may nauna. One of the heads. Oo. Sa wedding picture nila, duha sila nag-smile. Lain mo kayo, wala ni smile ang isa, no? Imagine na daw. You could imagine right now how the happens. Oh, that's the first thing that... There will only be 2 scenarios in this. One scenario is the other twin that's not married to the guy will look away. So, Di na ko. Uy, na ito yung kuan ba, shit post sa, na nag-pretend ba nga sila, pero, meme lang good siya, good. Ay, kita ko na sa video. Oh. Change niya yung sa Tinder. Yung profile pic. Delete. Sasa man? Delete. What happens, unsa day ginabot sa isa ka Ay, twin? katong gingon mga drawing. Delete to mao, lahi po. Lahi po to. Text lang ni ang ako nakita karon. Kuan, kanang, dili good to sila good, pero kanang ang Twitter, bamurag sila ang nag-post. Pero it's a shit post lang good. Ang giingon kay, I know everybody asks the question, what does Britney do when my husband and I, ana. Tapos, ang ginaingon kay, paminaw lang daw og podcast niya, basag libro. Basag libro. Uy, wala man ko nahuman sa akong second scenario. Ay, wala pa di. Ang first scenario, look away. Oh, look away. Look away. So, kung ang ulo gani ang gatrabaho, nagtrabaho ang ulo sa married woman. Ang isa ka ulo, mag-look away. Walk away na nun. Look away. So, ang second scenario is alternating spots. Take turns. That's the explanation why in the wedding picture they both smiled. There is an understanding between the 3 of them. Understanding na nila, silang tolo, nagkasinabot na nga, yes, gipakasalan ni mo akong sister, but the 3 of us are married. Why did I say that? Because palusot ra na nila nga, isa lang ang gipakaslan para di sila mapagan sa balaod. Okay, bawal ang magpakasal duha ka buok. O, bawal ang polygamy sa US. Quote from Google. Polygamy as a crime originated in the common law and it is now outlawed in every state. In the United States, polygamy was declared unlawful through the passing of Edmunds Anti-Polygamy Act of 1882. Ay, dugaya na dayo 1882. So, since 1882, unlawful na jud ang polygamy sa US. So, in the book screen, one of the head is married to the guy. But in reality, na sila bedroom understanding that they are all married together as a throuple. Oh, throuple jud sila, no? Okay, it's impossible, mang good. There's no other scenario. And unlawful po ng incest. Ay, okay. Ala, igsuon man di ay sila. Isa ragay lawas na, igsuon pa ka. Dati, isa ka lawas na dili igsuon. So, muna ilang gibypass nila ang law by choosing only one to marry. Kaya wala dili man magbulag ang duha. Alam nga naman, bulago ni muna kay isa raman sila og kuan. Duha ilang ulo, no? And duha ilang heart. Upat or 3 ilang lungs, pero everything below, like liver from below, isa and na. Genitals. And genitals. Importante genitals. dyan na sa atong topic. Reproductive system. Do you think they can get pregnant? With a triple-headed baby na po. Uy, dili siguro. It runs in the genes. Ay, no. Wala man takabalo. Nagbuot lagi ka. Pangunahan lagi nimo sila. Wala man takabalo. Pwede normal. Pwede tulo-ulo. Lain na po doon. I'm happy for them. Diba? Mas maayo pa sila. Kaya nakasal na ang ubang kabit. Wala. Diba? Diba? Ang mga ginatago lang do. Mga dili gina-post do. Wait, pero double standard ni. Kabit pa ba ang isa? Kahead. By the law. By books. Ay, by the book. Alam mo, bitaw no. In the books, kabit ang katong sister na head na wala gikasal sa papel. But, that's only in the books. But that's only in the books. Kaya I'm sure na sila understanding in the bed. So, you would imagine, kung nag-moan ang isa, duwa imong madunggan.
Silang Dili bitaw, I'm happy for them. May pa sila, nakasal, legal. Ang kamo? kaman diha, mamangga na lang og sakyanan kay kabit. Luoy man di siya. O, di man day siya pakaslan, luoy man day siya, wawa ko'y labot. Nakadungog po gaan ng taragis. Nakita ko, sa sinugdanan. I seen it with my own two eyes. You seen it? Kanang taragis ba? Dako lakitan bag-o. I'm sure dela basi was sila context. Sa sugod sa basi walay naay tao nga walay social media diri sa to ang mga listeners. Basi. Respetuhon na to sila by telling them the context about Taragis. What is Taragis? What did they do? Taragis is like a company for takoyaki, manyata na sila or something na siomai. Basta ing ana, food company. Food company. Then tong April Fool's Day, which is April 1, nag-post sila na, sila contest, 100K. Sa 100K, mo ni mong buhaton. Paunahay lang. Ang una na makapatato og logo sa Taragis silang agtang, makadawat og 100K. On the surface, mao lang na ang imong makita sa photo. Pero na nakabutang, click the photo for the full details or full instructions. Official instructions tong nakabutang. Oo. Pag tap nimo sa photo, agoy, dito na nakabutang na April Fools. Pero naaman goy taod ko no, nga nagpatato, Jod. Naay nag-post picture niya nga nagpatato siya. Oo. In the process. Nag-comment po siya. Nag-comment siya. Dito sa kato nga post. Pagkahuman, ang naitabo, ni-post ang Taragis within the day, and later in the day of April 1, na we are not liable for what he did. Kay April Fools, clearly it was an April Fools joke. It wasn't official. Oo. Wala gyud sila ihatag na 100K. And then, dagan kay nasuko. Including me. Nasuko ko. Nasuko ko ato kay ngano. Isultisan ako sila ha. Ngano nasuko ko. Dili man nato na tradisyon ng April Fools Day. As Filipinos ba? Dili nato na part sa atong ginabuhat ba? Like, dili familiar ang ubang tao, ana. Pareha sa itong kutay, ang lulag-lulo ni mo, ina ni mo April Fools. Dili ka ng lulog-lula, ha? Kinabi, lulog-lula nga mga hip. Yeah. Na mga unhip na lulog-lula, na wagi kabalukin sa ng pangalan ni Kuan. Kisabay pinakasikat na tao apart from Jesus, si Britney. Wala na sila kailang Britney. Kung ina ni mo Britney Spears, wala na kaila. Diba? Pero, sa to, ayun? Naagyo yung mga lolog-lola nga dili familiar sa April Fool's tradition. Oo, yung ana ba? So, liable gihapon mo. Because you assumed as a company to be posting April Fool's joke like that and then someone took it seriously. You assumed immediately nga tanan Filipino kabalo unsay meaning sa April Fool's or April Fool's Day. When what if na yung kanang mga illiterate good kayo? Kanang kabalo lang mo basa but they don't know what? Ano man April Fools? Wala rapod siya. Patato rapod siya. Diba? Nasuko ko ato. Kaya dili daw sila liable but now, na-update. Dahil lang, na ako sa katunga time, wala pa ang update. Katunga time, wala ko'y pakialam sa lolo nga nagpatato. Di siya lolo, maragkuan siya. Papa pa siya. Papa siya. Pero borderline na, hapit na siya siguro malolo. Tigwa mo na siya. Sorry, good kaayo. Call. Uncle man to siya. Sige, tawagan na to siya uncle. Wala ko'y pakialam kay uncle. Murag ka nang, mirisin mo uncle. Kay nganong, kisa may magtuo-tuo ana good. Murag ka nang, giblame na ko ang uncle. Ang uncle. Kaya kisa may mutuan na magpatato. Imuhan na ng problema. Ikaw nagpatato sa imong kaugalingon. On the other end, ikaw, nasuko ka kang Taragis. Kataragis. Kay ni-post sila nga they are not liable. Katong nag-follow up sila after ni gawas tong nagpatato. Pag-post sila nga they are not liable, nasuko ko, liable mo. Kay nag-assume mo nga tanang tao kasabot, okay? Although, kuan man na siya kanang debatable man guna siya. Naay tao mo agri sa kuha. Naay tao mo agri sa imuha, di ba? Pero wala ko'y labot, daog ko. I'm perfect. Yes. Kaya dabawin niyo beta. Well, after that, nag-update na pod. Another update. Na kunsyabo day na sila. Pero wala na ko'y pakialam na. Kay kunsyabo do sila. So, bali ang owner sa Taragis, skit lang giday doto nila sa tatay. Sa angkol nga nagpatato sa iyang noo. To be viral.
So anyone can create content now, even if it's so damaging to our psychological, well-being. Well, it's not too damaging. Dili man na siya damaging. Ako daw si Kuan, kisa tong kalaban ni Jun Digamon. Dili man na siya damaging. Patakalan ka. Dili, kuan ko ato, kay kanang dili lagi ka mag-assume. Dagan invested ato nga story. Oo. Basta, wala na mo'y mahimo. Kung mo ginang akong opinion, pwede na ninyo na siya itaga sa bato. Kaya final na siya. It turns out, ang katong tato ni tatay kay nawala. Ang tato ni uncle. Nawala daw? I mean, kanang ma-erase siya ba? Na-erase? Kay wala naman siya tato kuno. Karon? Na latest picture na wala na siya tato. Oo. Na-scam tang tanan. It's a scam. I think that's unethical to create a skit like that just to be viral. Dagan mag-skit, no? I welcome skits. I love skits. We love skits. Oo. Especially me and Kring Kring, we follow people who do skits all the time. Yeah, all the time. Yeah. Pero, di ko ganan anang murag skit na murag manipulating people. Manipulating their feelings. Manipulating their perception. A skit should be funny. Yes, it's not funny. It wasn't. Even in the beginning, it's not funny. Wala man siya na funny, gyud. Wala. Dili gyud ko ganahan po og April Fools. I don't practice it. I know that day exists. I don't practice it. Labi na ka na magbinuang, mag-order Grab. Lami kina pamatyon ba? Ay, di ba uso na sa una? Lami kina sila pamatyon ba? Sa akong utok lang, pamatyon. Mamatay sila sa akong utok. Gadaghan na. Pamatay sila in Minecraft. Alive sila sa kuan. Sa Sims. Sa Sims. Gikolekta na ni Kamasayan. Grim Reaper. Grim Reef. Grim Reaper, di ba? Grim Reaper. Layo ara. Gipugos. Basta, di ko ganan April Fools. I don't like it. Especially if you do it in a certain way where it hurts people. Kabalo ka nga nung dili ka ganahan April Fools. Kaya ang kasagaran man gud April Fools, not funny. Yeah, it's not. The pranks are not funny. Yeah. Okay, mamasa tag shoutouts. Salamat sa nag-comment sa atong Reddit posts. Reddit post sa atong episode na ngano ang mga kabit may isog dili ni advice episode 8. Unya ang gipangutana nato didto sa Reddit kay unsay signs nga naay kabit imong partner. Unya ang tubag ni Lori Blank ana siya, walay signs. Akong friend 3 years na sila kasal. 3 years na pud ga-cheat ang laki. Ang laki na ilhan ako as righteous o buutan, gahatag flowers, LOL. Masinabtanon and all. Siguro ang signs kay unusual spending habits, low libido, sigig tanaw porn, dugay mahuman og ligo. Ha ha ha. Unquote. Mao ba? Kuyawa sa tibuok nilang married life, ga-cheat ang laki. Mo agree ko sa unusual spending habits. Like if you are the kind of married couple or even couple lang dili pa mo married nga unified o financial situation, you would know the habits about spending ikaw o imong spouse, di ba, or imong partner. So if there are unusual spending habits that you cannot trace back to where it went, naay problema diha. It's a sign. Tama siya. Lahi. Asa man padulong iyang kwarta? Na, that's a sign. Ang low libido, sure. What po ka try? I'm sure you can say also nga, wala pa po kaka-experience ani kay wala man takabalo, wala man gudpuan. Wala pa man tani agi dira nga scenario. Kasi wala jud. Wala man ta diha, wala ta naigo ana nga scenario. Perfect man gud ta. With the yes. Sige, tanaw og porn. Sige, tanaw? Is that cheating? Di mo siguro. Na yung mga debate, ana ba? Sa Reddit po.
As long as kanang wala siya ginasikret sa imuha, it's fine. Basta magkasinabot lagi mo, mabalik na punta atong topic nato tong una. Basta okay ra ninyong duha mo tanaw ana, okay ra na. Pero kung dili ganahan ang isa, pero kung ginasikret sa imo problema na. Kanang dili. Kana tago-tagoon. Kanang tago-tago, dili ganahan ang isa no. Tapos syempre kay dili man siya ganahan, mutago na lang ka. Mana. So nay problema diha. There is a problem over there. Kunya dugay daw mo manugligo. Akong ba na dugay mo magligo pero I don't think he's cheating. He's texting in there and deleting all of his messages and with his burner phone. Dili genetics na siya, dugay jud mo manugligo nga no. Akong ba na dugay mo magligo, tas nami anak ni times 2 ang kadugay sa human og ligo. Masking punas isa ka oras. Naliwat. So wala tay mahimo. Na di tao na kanang ganahan og peace of mind sa CR. Tas ginahumol ang Kojic. Ginahumol na ang Kojic. Dili oy na kanang naagyo times na kanang lami good ang feeling sa bugnaw nga tubig sa skin. What if everyday refreshing? What if everyday dugay maligo? Ilahan na. Ilahan na ng kinaiya. Di, sa una pa, di pa may uyab mo na, yun na siya. Ilahan na ganang kinaiya, yun. Pero kung naay na change, kanang kutay, paspas siya maligo usually, yung partner. Then ikalit lang dugay, mo na, imong bantayan. Bitaw, pero tama. kung uyab pa mo, dugay na humagligo, nihantod na minyo na lang mo, 20 na mo katuig ron, dugay gid siya mo magligo, wala dyan kayo mahimo. Mo na ginayang kinaiya. Mo na yung kinaiya. Yan, nagkaanak mo, ni times 2 ang time sa ligo. Sa anak? Genetic. I therefore conclude, and it's a fact. It's a fact in my opinion. It's a fact in my opinion according to Harvard. Nga dugay mahuman og ligo makaliwat siya. Genetics. It will be passed down. Bitaw. Di naay ni ingon og among question lagi kay ngano ang mga kabit may isog. Sa title. Ang iyang comment kay quote, See deleted blank. Quote, kay mas kapoy daw sila. Unquote. Okay. Kapoy man jud. Kapoy magtago-tago. Kapoy magtago-tago. Uy, maka-stress. Mura jud tag nakaagi na no. Mura jud kay matanaw ba ta og linlang. Yeah, I can only imagine. Makapoy kay ko nga wife ko. Kapoy kay mag-atiman og kanang husband uy. Kay mura pug bata. Atiman nun. Baby. Baby man di ay. Lingay mo tanaw ka og linlang, mo tanaw ka og mga Derek Ramsey. Kapoy kayo ilang life. Uy, ganahan di ka na life. Re, ang pasabot niya kay kapoy, mas kapoy daw sila kasi sila sigurong mas ginagamit. Ay, bitaw. Tinood ka. Magbasa kong comment from among question sa Facebook, kay naga-question na po mi dito. So, kung after this episode na ami question, pagtubag-tubag po mo sa Facebook or sa Spotify, di ba? I-post na to ni sa Spotify and Facebook. Gani. Among question dito kay, unsay mga timailhan sa usa ka work husband o work wife? Ang comment ni Ana Blank. Ana siya, number 1. Matik, hatod sundo sa office ug balay everyday. Wow. Number 2, halos pirmi na gani gatapad sa work, sabay gihapon sa mga breaks. Number 3, pirmi pod mag-uban sa mga team building. Number 4, naay extra hoodie or blankie sa car for work wife, just in case. Ala ka, oy, kasweet. Number 5, of course, dili pwede nga di magbilin si work wife og random stuff or mark sa car ni work husband. All these are hypothetical, of course. Ha, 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 unquote. Mo nang comment ni Ana Blank. Murag na ay invisible na quotation marks ang hypothetical. Og naapod siya, ginatawag na to sa mga Pinoy nga hugot. Na ay pinanggalingan. Na-mention na nato ni, di ba, nga pag musakay sa front seat, sa passenger seat, na cover ni siyang number 1, matik hatid sundo sa office ug balay everyday. Di ba? So, syempre, asa man ka musakay sa front, man dyan na. Oo. Kani pong number 2, na-cover po nato ni sa episode. Ni ana ta nga pag ginasavean nimo og seat para magtapad jud mo, that is a work wife or work husband.
Di ba? Nya magsabay kaon. Pero bago dyan nga entry. Kaning na extra hoodie or blankie. Wala to na naisip. Dapat na ay prepared na mga for comfort na mga clothing. Sa car? Oo. Kuyawa Nganong naa sa car? Kaya dito sila mag-standby, no? Mo lagi na akong ginaingon. Ayaw na mo pag-ingana. Kaya mo na yung makadaot. Dala na mo problema sa balay. Bitaw. Masking wala. Maingon mo, wala lang man. Nabubuang ka lang. Gaslighting na. Kutay, nabubuang lang jud. Kutay, wala jud. Kutay, honestly, wala jud. Wala work wife or work husband. Pero don't create reasons for your wife or husband to think. Muna akong ginaingon nga, dapat limpyo ko. Gani. Murag mo, ikaw na mo iwas ba sa hinala? Dili ko magbuhat o mga butang nga istoryahan ko. Dili ko magbuhat, anak. Para wala na dagang istorya. Kanina, ni hugot ba? Si Cream Blank. Asya, magdalahan na yung pagkaon. Alam mo, ganinang na-mention na to sa episode. Magdalahan na yung pagkaon. Si Janice, bawal na work husband or wife. Magpinusilanay na lang me. Quotes. Pulis gini ba? Basta naing mag-comment na Janice sa tuwa. Murag pulis iyahang dating sa kuha. Pulis na siya, no? Kaya ano mo yung check pusilanay? Gani. Pag pusil, pulis. Pusil, pulis. It's a wordplay. It is. May comment si Nathaniel Blank. Siya, na ako'y work wife sa una sa among negosyo, timplahan og kape, sabay og cuddle break, etc. Pero wala naman siya karon sa among negosyo. Wala naman di ay ko'y work wife. Unquote. Unquote. Pag type niya ani siyang comment, ang pagkabasa na ani kay, wala naman di ay ko'y work wife. Siya. Na siya pagkabasa, guys. Ni-resign na. Wala, kaluoy po na nibiyaan mo siya sa iyong work wife. Shout out sa imong work wife, Nathaniel Blank. Wow! Okay, next, ang question. Ang question na mo dito sa Spotify kay, unsay girason sa imong partner, nganong dili siya magpa-post sa social media? Comment ni Chester Blank, siya, kapoy pili og picture. End of quote. Taka lang ni siya comment ba? Ay, comment, Chester Blank, kapoy namin sa imong comment. Mao daw na ang reason nga nung dili magpa-post kay kapoy pili og picture. Siya siguro ang dili gina-post ng iyang asawa kay kapuyan siya magpili og picture. What yun ay pulos iyang comment? Nalibog ko. Ikaw ba? Karoon na. Chester Blank. Tarungan na ang imong comment. Chester Blank, from now on, imong comment dapat 150 words or more. Bawal ang mga shorter. Put da ang character limit sa Spotify. Gane. Comment ni Ed Blank. Di ko kablon sa ang pag-pronounce ni. I'm so sorry. Siya, dili ra siguro kumalain, no? Basin di ay gwapo pas ako iyang ex. Mauwaw siya og makita sa iyang friends nga dili gwapo iyang gipuli. Unquote. In response siguro ni sa atong poll dito sa Spotify, kay dili daw siya malain kung dili siya i-post sa social media. Ang kaya mo ang poll man dito sa Spotify kay, okay lang ba sa imo nga dili ka i-post sa imong partner sa social media? Moto, ningon siya nga, dili ra siguro siya malain. Ed, sigurado ka? Na di ka malain. So, storya lang na imuha ba? Pero actually, morang nalain naman ka. Sigurado jud ka nga, kato iyang ex gina-post sa social media. Hindi ikaw dili. Sigurado ka nga, okay lang na sa imuha. Utan-unta ka, heart to heart. Ed, paminaw. Sigurado jud ba ka sa imong gi-comment? Nga dili ka malain kung di ka i-post kay basin di ay mas gwapo pa yang ex yang maulaw imong uyab nga i-post ka tungod kay mas gwapo yang ex. Sigurado na ba ka sa imong comment nga di ka malain? Hunahunaan nagmaayo, then i-comment og balik ang imong tubag sa kuha. Ay comment og balik diri. Hunahunaan nagmaayo, i-heart to heart, tulugi, pamalandungi. That was deep. Sigurado ikaw sigurado ka nga gina-post yung ex, ikaw dili, okay ra sa mo ha? Lain, dili ko ana. Dili ko musugot ana. Muna Ed, pamalandungi ni. Tulugig pito ka adlaw, ikapito nga ba? Adlaw, pagbanaw. Pagkabanaw nimo, tubag og balik sa kuha sa comment, na kung nalain ba ka o dili sa imong comment. Sabat og napulo ka, Hail Mary.
Masuko si Papa si Suj. Sausage din. Oh, sausage. Okay. Comment ni Crystal28. Quote, hala, ani ko sa una, ako ang di mo sugot na i-post ko o di sad ko naga-post jud sa una. Mga teens to early 20s ko kay stricto kayo ako papa, mahadlok jud ko. Unquote. Kanang teens, wala to'y labot. Dili, kabalo naman ko sa comment ni Crystal. Unya na. Kanang sa Spotify, mubo man guna yung comment. Pero nag-send yun na siya taas-taas nga message sa form. Oh. Wala na siya labot, Crystal, ha. Niingon na ko na sa sa previous episode, nakatong mga batanon, wala bito ko niingon, uy. wala ka niingon, uy. Gani, wala ko niingon. Oh. Pero wala to appeal. Oh, may kasabot man taan ng mga batanon, mahadlok ug mamagpapa. Kay masking akong isa ka anak mga teenager na di man mag-post kay makitaan man ako. Kung makitaan ako, kay sana. Wa to'y appeal. Pero kung consenting adults na, like kanang mga dili young adults, like kanang yang gina-describe, teens to young adults. Katong mga 30 taon na mga 28. Kanang nanay freedom from their parents ba? Kung di pa ka-i-post, usap pa man yun ang irason, di ba? Bitaw. Wala na siya appeal, Crystal, invalid. Dili, valid hinuon ang reason ni Crystal. Valid na siya. Mapapost. Valid na siya, pero invalid yung entry. Invalid yung mga entry. Null and void. Di, valid yung reason, pero na-invalid ang yung entry sa ato. Ang entry sa ato ang episode. Null and void. Di bitaw, joke lang, Crystal. Ayaw kalain, ha? Basing malain ka mo, tumbling na ko din eh. Ayaw kalain. Oy, luoy man di ay siya. Siya pa dyan ang luoy. Ang comment ni Elper blank. Quote, my fiance does not post a lot. We are one of those people nga ga-scroll lang kung mag-post man very rare. But we have photos sa IG na gina-post na on Facebook. We prefer a private relationship. Unquote. Elper, invalid po din mo. Invalid po din mong entry. Ano, niingon na ko na sa previous episode na katong mga murang magsikringkay pod ni kanang imong comment same mo ni kringkay panagsara kaayo mag-post og picture nila sa iyang husband wala na appeal kay as long as naamoy tag na photos together or basig bisan dili photo gani mas kang tag lang kay kung kabit ka di ba namin mo matag ang name muna ang nakakapoy sa mga live sa mga kabit kay lami kay siya itag pero dili siya matag pero wala na appeal invalid ka Elper di ba kay wala na appeal kay ingon ko bahalag panagsa pero naa. You mentioned that. Walay appeal to. Elper. Sa Elper, okay na imo entry pero invalid. Null and void. Oy, joke lang Elper. Gani, balik-balik na mo joke Elper. Uy, basta kasabot naman mo ana sa mong pasabot. Di ka malain. Ayaw paglain. Uy, ginasugo ka na mo nga di ka malain. We command you. Napoy nag-message sa ato sa Facebook si Koy Blank. Quote, if okay lang mag-suggest, tsada sa di topic ang influencer ba tanan vlogger or when ang vlogger ma-consider as influencer. Kay kung wa ko na sayop, most vloggers na label sa kadaghan na influencers are MOB ang term sa industry, meaning micro online billboards. Murag kung unsa ipa-endorse nimo diha ra sila mag-content, mga online games, aquaflask ug guban pa. Unquote. Na siya gipadunggan si Telma. Si Telma mag-post og content kay na may sabon. Nag-post po na si Telma og efficacent og sa puto yung gi-post ka sa kato iyang Miracle White. Si Zik Abilia nag-post og mega sardines. Ay, mega sardines. kato anan to yung content na mega sardines. Di ka nang nalay i-post kung naay benefit. Lagi. Wala man ko ka-follow. Dili lang mi mo comment about ani ko. Kay wala mang dili mi ka-gauge kung sa dapat ang what are the qualifications as a person for you to be called an influencer? Influencer labels are not real, I think. Para sa ko ang influencer like Dave Ramsey, he can influence me a lot. Kanang in terms of financial strategies or kanang marriage strategies. Ma-consider na ko si Dave Ramsey na influencer kasi he is influencing me. Pero unsa ang iyahang actual title? Coach? Coach. Murag ana.
So kinsa man jud ang influencer, murag buhat ra man nga na label sa mga Instagram. Hoy, maski ba murag Instagram models? O masking bad imong branding. Like sige ra kag pa cleavage sa TikTok. Ma-consider man ka na influencer in a bad way. Kay naga-influence man ka og children na mag-cleavage po. So ang kanang influencer dili nato na siya i-consider as official career choice. Kay murag maskin kinsa lang ang pwede mo gamit anang term nga influencer. So dili po ta qualified mo ingon kinsa ang mga influencer. Pero in my opinion, para sa kuha, the likes of Dave Ramsey, pwede na ako na maingon na influencer siya sa kuha. Sa kuha lang. Kaya kung dili ninyo siya influencer, dili. Dili man di ay. Kanus ma-consider ang vlogger as influencer. Dili ko mutuwaan ang term. Period. Murag kanang masking kinsa pwede mo gamit anang term. Masking katong mga nagani term na micro-influencer. Na-influencer na po'y micro-influencer. Katong mga gagmay kaayog follows. D-list celebrities. D-list celebrities. So, kuan siya, kanang wala ayaw na siya i-consider na nga term nga influencer. Dili na siya kuan. Buhat-buhat ra na nga term ng influencer. Basta mo ingon. Maski kinsa pwede mag-influence. Basta ako, dili ko mo ingon nga qualified ko para mo ingon kinsa ang influencer o unsa na sila dapat. Kay ngano, ang ako mama, influencer na ko. Luto yung binig-net, babe. Diba? Lain-lain man tag ko, good. Para sa ko, dili lang may proper authority to say what an influencer is and who they are. Kuan, ako, as a internet certified, qualified, licensed sleuth. What is a sleuth? Investigator. As an internet consumer, my whole life I spend my whole 24 hours and 7 days a week on the internet. Let's clap our hands. I have the certification. She's a board certified, licensed internet consumer. Yes, I am an internet consumer. Mm-hmm. I am, tawag gani? A human. Mao na to siya. Nagbalik-balik lang ko ani. Atik-atik rin ang mga influencer. Dili na siya, kanang masking kinsa ang pwede mo gamit sa term na influencer. So, kung naabay endorse o wala endorse. Dili naman ka kailangan mag-register sa BIR para maingon na influencer. Or di ka kailangan mag-register sa DTI. Influencer naman ganita, bago patang sugod. Kasi ba atong influence? Kani mga atong commentators, spectators, listeners. Wala atong poll karon. Na-influence ba mo? Wala, ayaw na i-poll. Masakitan ta. Ibasin mo sila, yes. Basta. Pero we're happy for those people, for those vloggers nga na nabayaran to endorse something, you know. Mm-hmm. We grind for money. We're happy for them. What if sabak na kung ginakaon na buhay bawang? Mahala ka dira. Okay. Unsa pa ganito ako ingon ani? Ay, tama, si Telma gihapon. Kanang nag-endorse siya ba o gambling app? Daghan man na nag-endorse og gambling app. Unya, pwede ba day na mag-endorse og gambling app niya? Unya, dira ang imuhang audience kay ni mga bata na ay mga minors niya. Kuan pa ba kanang dali ra sila ma-impluwensyahan ba? Unya, mag-endorse ka og gambling app. Unsa nila mahitabo sa mga kabataan nato? Sa mga teenager nato na gina-endorse ninyo mga gambling apps. Dapat ang Facebook i-self-police nila ang ilahang ads nga gambling. Dapat ilahang i-filter ang mga makakita 29 and above. To be specific. Bitaw. Dapat 29. Ayaw na mga 28. Ayaw. Pag 28, bata pa na. Pag 29, inabi ka, lapit na ka. Mawa, nakaskalendaryo. Pwede na ipakita ni mong gambling. Pero kanang, crucial kaya na moment from 18 to 28. Kay ga-build na sila og life. 13, sugod pag 13. Sa Facebook? Oh. O 13 to 28, ayaw. Kay crucial na sila nga time in their life. Kung imo nang i-introduce as early as 13, nag-gambling up ang introduction sa ilang life,
than ma-addict. Oh, lain kay impressionable pa ba yan na sila ha? Mga bata pa ba? Oo. So, dili dapat, kamo, nabash man yata si Telma ato. Kalimot na ko ato nga chika eh. Pero nabash siya ato nga pangit ang iyahang endorsement. So, mo to gibawi niya ba? Kanang nag-post siya bago nga, naka-realize ko na pangit ang akong endorsement. Dako kayo bayad sa ilaha, oy. Oh, pero kay real ba yan ang mga gambling problems? Those are real. Those are real. Mga bata pa lang na ma-addict na sa gambling. Oh, real ba na? Moingon lang mo, kaya naman na, siguro mo kaagi. Wala. Agiin ninyo ang loved one nyo na na-addict o gambling. Makaingon dyan mo words. Makaingon dyan mo, makaingon mo So, no, don't do it. Think about your actions. Yani, ayaw mo. Think before you click. Mo niya itong main topic, ang submission ni Crystal, diri na ka na valid ang entry. Ganina, invalid to. Karon valid na ni. Basahon na mo imong entry karon. Karen, ha? Nakunyo lagi. Naputol di ay ang comment sa Spotify. Bantog dito. Bantog bubo. So, maputol di ay. Dili di ay ni mo ma-realize as a commenter nga maputol. If it's your first time. Dili ni mo ma-realize. Unya. Si Crystal, quote, hala! Ani ko sa una, ako ang di mo sagot na i-post ko. Di sad ko nag-post jud sa una. Mga teens to early 20s ko, kay stricto kaayo akong papa. Mahadlok jud ko. Pero, dili kabit akong BF ha, kay siya ako first boyfriend. Mag 15 years na may pohon kaloy-an. Pero rare na gihapon mi mag-post og pics together. Siguro tungod na anad na lang pod mi na dili gina-broadcast ang mga ganap as a couple social media. Okay, na ako suggestion sa next episode unta ma-feature ninyo ni siya as continuation ani na episode. Dapat ba atimanon niya iyang papa or dili kay para sa ako dili jud. Ow! So naa siya gihatag sa ato na Facebook link. So we will go to that link. But while we go to that link, padayon ako ang iyang comment. Last na lang, lingaw kaayo ko sa inyong podcast. Mura na jud ko naminaw sa akong mga friends. More episodes pa please. Kay nahuman na nako tanan episode sa inyong podcast niya. Unsa na lang man ako buhaton karon. Ay, mali imong pagkabasa. Man. Dapat more episodes pa please. Kay nahuman na nako tanan episode sa inyong podcast. Unya, siya na lang man akong buhaton karon. Mauna siya iyang pag-type niya na yung ana iyang giisip. Char lang. Haha, more success sa inyong duha. Unquote. Thank you, Kaya Crystal 28. Ganina, invalid entry, but now it is a valid entry. This is the most validest entry that I've ever seen. Gani. By the way, guys, kung gusto mo mag-send po sa inyong mga comments and suggestions and mga violent reactions, pwede mo ato sa diliniadvice.com. You can go there and submit an entry through our form. Okay. We will discuss what she sent to us. Namagoy nag-viral kring. Ang nag-post kay si R.Y. Lianes. Nag-viral yung photo kay mo ni ihang caption sa iyang photo. So, ang photo is na ay murag lolo ug naong. Atuan na lang niya si R.Y. Lianes para pangitaon ni nga post na among ginistoryahan karon. Ang photo man niya is na ay kanang tatay ug naong. Lolo na ba? Lolo na ug naong nga na ospital sa SPMC. Gipicturean niya nga ang iyang naong nadaot. Kaya nadaot kay nasakitan siguro or naisakit. Naay ginabati. Basta imagine na lang ang naong nga nadaot sa kasakit. Pero wala ko niyong daot yung naong. Nadaot yung naong sa iyang ginabati. Sige. Muna ang caption ni Ray Lianes. Ano siya? Or R.Y. Lianes. Quote, base na ay nakaila kay tatay na siya karon sa hospital 4 days na. Na-stroke daw siya and wala kabalo iyang family sa nahitabo niya. Loloy/Miguelito Bantilan daw iyang name. Please share this po para makaabot sa iyang family. Kay luoy kayo si tatay, walay gabantay niya. Ingon sa nagdala kay tatay sa ospital, taga Sambunutan Marilog daw ni siya. Okay? So, mo na iyang post, then with all the other details, like na Google Maps, na IG Cash, mga yan ang ba. So, mo nang nag-viral ni siya, guys. Kaya apart sa luoy jud yang now sa post. Kaya wadoy nagbantay niya nga family. Na ay nag-comment nga anak niya. Nag-comment Apparently, anak daw ni sa gipicturean nga tatay. Nag-comment ang anak aning tatay
And apparently, same po silang middle name. Bantilan man ang si Rowelyn Banhaw Bantilan Bimos. Nag-comment siya ani nga post. Ano siya? Quote, maunang tao nga nagtuo nga way katapusan. Nagtuo siya nga dili matigulang pirming bata. Asa siya atong nagkinahanglan mi niya. Muramig ito'y gibiyaan niya. Samtang kami hapit mi nga matay. Kay bisag unsa ang gikaon aron lang mabuhi. Asa siya atong panahona. Nagpahayahay sa bisan kinsang babae iyang gikalambigit. Bisag duaw na lang wala niya nabuhat namo. Bisag asa misaka aron mabuhi dawaton ang pagbiay-biay, mga kasakit, pagtamay, pagdaog-daog sa mga tao kay kaminusan. Nagpakaulipon aron lang mabuhi. Asa siya atong panahona. Grabe among naagian, wala pud ko'y kwarta kay perting paglisod nako karon kay tulo akong anak nagskwela. Daghan kaayog bayro nun. Taga adlaw-adlaw pang kinahanglanon. Unquote. Mao na ang comment sa anak atong tatay nga gipicturean ni Ryle Llanes. So, apparently, kani si tatay, nagkabit-kabit, nagliwaliw. O ba na siya? Saan na sa Tagalog? I don't know that word. I don't know the word. Basta nag-happy-happy si tatay. I don't know if it's R.Y. Llanes who reached out, pero naa siya screenshot na gipost. Ang giingon diri ko, ma'am, maayong gabi. Papa nimo si Sir Miguelito Bantilan po. Then, naay nitubag nga anak ko no ni Miguelito Bantilan, quote, sa una, amahan nako siya, karon dili na. Unquote. So, unsa man, ma-blame nimo ang anak? If you were in the anak's shoes... We are in the anak's shoes. Oh, we are in the anak's shoes. Yes, we are. Na-mention ba na to ni sa last episode? Tama. We are in her shoes. Asa siya? Nagpakaulipo na. Hoy, ayaw mi ikuan, ayaw mi i-bash kay ngano. Naagian jud namo ang naagian ni kuan. Rowelyn. Pareha tag shoes ni Rowelyn. Gagmay pa kay tagibiyaan na ta. Diba? We are in her shoes. So, ayaw mi i-bash kay mura man ganang you can say the N-word if you are an N, diba? But if you are not an N and you are Asian, ayaw pag-ingon og N-word. Pareha lang ni sa ani nga scenario. Si Rowelyn nabiyaan, kita nabiyaan. So natay karapatan nakatawan ni. Rowelyn, luoy man di ay na si Rowelyn. Kamu, wa mo'y karapatan mga tawa. Ako na. Ayaw mo pangatawa. Kay dili pwede. Pero ako makatawa ko because we are in her shoes. We know the feeling. We know the feeling. Di bitaw. Tinuod na. Na-experience na mo na gibiyaan mi. Unya, karon kini manggod si tatay, kay wala manggoday nagbantay niya karon nga nagkasakit na. Unya, nag-reach out yata, nag-reach out ba sa mga anak or nakita lang sa mga anak na nag-viral ang ilahang tatay. Ilang tatay. Dili nila tabangan, dili nila gustong tabangan. Oo, apparently. Kaya ginaingon nila, sa una, amahan na ko, karon dili na. There are two sides in this viral post. Naay kato mga pro pasaylua si tatay ug naay mga anti. Naay mga pro tatay, naay mga pro anak. Oo, pro tatay o pro anak. Ako sa pro anak ko. Ako sa pro anak ko. Oo. May reason naman na niya. Mao na ang iyang karma. Uy, pero naamang mo ingon nga. Tigulang naman na, pasayluan na lang. Dili gihapon. Ayaw mo pagbuot-buot sa anak. Gihapon. Dili man, ngano man, katong nagkalisod siya, nagpakaulipon. Mga kapresyo. Katong naingato siya, nitabang mo, namoy natunol bugas, namoy natunol kwarta, namoy natunol sudaan, itlog, bulad, namoy natunol uyap, toyo, asin, wala. Ayaw mo pag-ing-anak. Maski pag namoy natunol. Bisan pa. Maski pag namoy natunol, ayaw mo pagbuot ko unsay bation ni Rowelyn. Kay kung ako si Rowelyn, dili, ngano man, nga, wala man ka the entire time, nganong ako man ang magkalisod pugbantay ni Moron. Bolo ka dira. Bolo ka diha. Aong kaya ba na? Just imagine, nga kanang, lain lagi ni si Darling Ugring kay no, mga kuan sila, mga nag-hold sila grudge. The Grudge is a movie. The Grudge is a movie that I wanna watch.
Dili, nag-hold ta grudge, pero ayaw mo pagbuot. Dili man mo apektuhan bitaw, kami ra bitaw na apektuhan sa grudge. Napako. Nay mo ingon. Ako po nabiyaan ko, pero gipasaylo na, ikaw mana. Good for you. Happy for you. Ikaw mana, ayaw mig apila sa imuhang gusto. Lain-lain man ta. We support Rowelyn. Yes. Rowelyn, we are your allies. Kung dili ni mo gusto pasayloon, we are here for you. Go. Your feelings are valid. Yes, they are valid. Your decision not to look out for your father is valid. We support you. Oo. Ayaw mo pagbut-buot. Pasagdira na siya. Kung pasayloon man galing ni Rowelyn, fine. Good for her. Fine. At least wala na grudge. Pero, naaman jud ko niingon. Ngano man, laing kagbatasan Rowelyn. Nagan kay sa comment screen. Gibash na siya. Gibash na siya? Gibash si Rowelyn. Kani naaman gyud ba na mga tao. Tanawa ko na mga comment. Karon na. Tanawa. Makalagot. Basahan na, Kring. With feelings. Quote. Oh! Look at the name of this commenter. It fits. Her name's Karen. Karen? Quote. Kalimtan na lang unta oy kung giunsa man sila sa una kaluoy sa amahan, di gyud ta matawo og way amahan aning kalibutana. Kung sa akwa lang ha, depende sa sitwasyon lagi pod, wala man gud ta kabala sa story on sa rason. Unquote. Mas gyud sa panay rason. Basta kay to imagine na for many years, since bata pa sila, wala na si Miguelito Bantilan, ang father. The neglect itself is unforgivable. Bitaw, tinuod na. Wala man na mo gipili as anak na inyo ming anakod. Nag-ask ba di Amy? Niingon ba di mi sa inyo prior to our birth? Ma, pa, himo ako. Igawas ko sa inyong pwerta para mabuhi. Wala ko nag-ingon, ana. We didn't ask to be raised in this world, this cruel world. There are billions and billions of sperm that are produced in the world every day. Trillions, probably. It's beyond trillions. It's beyond stupendous number. It's beyond zillion. Calculator cannot. It cannot be. Pero nabuhi mi nga wa na mo gipangayo, di ba? Yes, we did not ask for this. So, as parents, your obligation is to not neglect us, but rather to nurture us. Help us grow into productive citizens in the world. Nurture us. Fill us with love. Mo na inyong obligasyon. Mo na. Mo gid na. Mo lang na inyong only obligation. You had only one job. This guy, Miguelito, didn't do his job. Na ako'y question sa inyong audience. Nalisod tubagon. Pag tubagon ninyo ni, tell me an answer that starts with I, or gusto nako, or ako, na ay ako, or me, or I. Tell me the answer to this question. Why did you choose, except sa mga unplanned ha, tubagan ni, why did you choose to have a child? Gito ba? Possible answers, tell me, Kring. Possible answers sa mga nag-plan, nag-choose na maghimog children. Continue the last name. Mga ginaan, isalad sa kong utok, no? Continue the last name. It's selfish. It's selfish. It's a selfish reason. I want to continue our legacy. I want to continue our legacy. But does your child want to continue your legacy? He didn't ask for it. He didn't ask for it. Like, I'm so filled with love. I want to, my love is so overflowing. I want to kanang give that love to somebody. That's a selfish reason as well. Because you can give your love to somebody else. Like your mom is existing. Or your friends. Or your spouse. Why would you have a child just to kanang kuan? Give that overflowing love ko, no? That child definitely did not ask for that. Wala man na niya gipangayo. Diba? Akong point man good, every answer to the question, why did you choose to have a child, is selfish. So you brought a child to this world, knowing that they didn't choose to be in this world. You chose for that child to be in this world, not the child. Maski unsa pa imong rason, bitaw no, maski unsa pa imong rason, your child did not ask for that. So ang imong trabaho, as someone who chose to have the child in this world, ang imong number one job is to nurture that child with love.
Mo jud na imong buhat. Kana mo ingon nga, wala mamgud na kabalo sa rason no, ta kabalo sa story. Number 1, di na nato kailangan may bala ng story. Ang neglect alone is unforgivable. Why? Bitaw, dili gid ko mo dawatan na. Oo. The neglect. Basig. Ay, dili ba? Kanang, what if di ay te? What if nagbuot-buot og istorya? I mean, although I do believe Rowelyn, ha? I believe their story 100%. Pero what if nagbuot-buot lang dahil si Rowelyn? Dili lang gid siya ganahan sa iyang papa. Gibuhat lang to niya nga dili nga abuyo, gibiyaan sila or what. Ana, dili lang gid siya ganahan sa iyang papa. Walay story behind it. Dili lang gid siya gusto mo atiman sa iyang papa. What if awa sila gibiyaan? Be specific, be clear. Oh, kanang dili na tinuod na gibiyaan sila. So, wala, dili siya neglecting father. Basin, dili siya neglecting father. What if dili lang gid gusto si Rowelyn? Di na-scam pa ni Rowelyn. April Fools! Atong sentiment, magud, is para sa mga neglected children. Oo. And if Rowelyn is telling the truth na neglected child jud siya, Which we believe, first of all. na neglected child jud siya, I accept her reason not to forgive. Oo. We support that reason. Oo. Gusto lang ako balikan to kung question ba? I-clarify lang ako kay basig naman ko masuko sa comments. Na. Nga kanang lainaog ka ng mindset ni Darling. Uy, nganong selfish me nga nagdala mig children sa kalibutan. Except man good ni sa mga unplanned. Kaya wala man ka nag-choose nga magbutang og child sa world ana. Wala man nimo na planuhan. Although kuan jud ka kanang tanga. Nano man nagtinanga ka, wala ba kay protection? Wala kay protection, Apil na ko dito ha, basing masuko mo mga unplanned ha, apil mi dito ha, anong wala mi na protection. Pero at least, kanang, naaang bata na padayunon jud, diba? Because, I mean, we are taking care of our kids. We are grateful for our kids. I mean, we love our kids. I love my kids. Wala may perfecto na nanay o tatay. Wala dyan problema, tanan. Maski kami diri sa balay, na yung mga problema. Lisod kayo magpadakog teenager, guys. Grabe, guys. Nagkulbana na si Kringkay. Kay dili man teenager yung anak, pero makita na niya akong mga anak na teenager. Grabe jud ka, kanang intense kayo diri. Pero, I wouldn't have it any other way. Okay? Even though they are unplanned. We love them very much. Exception to sila sa akong question kanina nga, katong, why did you choose to have a child? Katong sa mga nagplano gyud, katong giplanuhan jud nila nga maghimo og children. Diba? Then in the end, inyo lang biyaan. Pero dili pod ni excuse nga biyaan yung children sa mga unplanned. Dihagikan kasagaran, dihagikan ang feeling nako ha, amot lang ha. Feeling nako kasagaran gipang biyaan, mga unplanned na siya. Feeling lang ni mo feeling. Feeling lang nako kay ma-imagine ako ba kung gigusto jud, kung giplanuhan jud, dili man na nilabiyaan. Bisan pag magbulag si mom and dad, mag-co-parent gihapon na sila sa bata nga just because they wished for that child. Yes, they chose that child. They're both willing to take care of that child. Feeling nako jud ang katong mga mamiya, mga unplanned gid to siya. Kana mga naka-unplan og bata nga naa na diri sa kalibutan tas nabiyaan. Wala pud mo excuse ana. Kaysa nagtinanga man mo, swallow the pill. Swallow the pill. Take care of your responsibility. Ana. Ayaw mo pag i-break na ninyo ang inyong generational curse. If it's generational. Na gikan man gumi sa broken family, then the curse should end with you. Then feeling nimo normal ra man na mabiyaan ng mga bata usahay. Wala yun na po na mindset, no? Kutahi lang ba? Wala mo kuningon ng anak tanan. Kutahi lang na yung anak. Ayaw na ninyo na buhata. Iputa na ninyo nga kuan na mindset. Kaya maapektuhan man gud ang mga bata gyud. Ang first and foremost gyud, ang una gyud maapektuhan dili inyong kapit, dili inyong ang asawa maapektuhan. Pero pinaka gyud maapektuhan is ang bata. Ang bata na walay sala, ang bata na wala niya gipili mabuhi diri sa kalibutan. Nya, baga kay mugnaw, kung masakit mo katiguangon na ninyo. Pagtaon pa ninyo inyong anak nga gibiyaan ninyo. Baga agnaw Bagagnaw. No? Diha pa ninyo sila pangitaon na anam mo'y sakit. Wala ganinin mo sila atiman, magpatiman pamuron nga nagkasakit na mula nagbatasan. Akong wish lang para sa ato ang amahan nga nawala pero nasa Facebook.
Ang wish na ko kay ka na healthy life siya. O healthy sila siyang kabit. Na null and void ang marriage. Null and void lang marriage. Kay para pag naamay something may tabo sa ilaha, like magkasakit ba sila, naay mag-take care sa ilaha sa isa't isa. They should take care of each other. Ang kabit o ang papa. Bitaw. Dapat lang. Sila ayaw obligahain yung gipangbiyaan nga bata nga sila mag-alaga sa inyo. Wala may delikadesa. Baga, nagyo kayo inyong naong. Kung mangayo pa muktabang. Wa magay mo katabang. Gani. Isa-isahon pa na ko diri. Sus, magsakit lang inyong dughan kung maminaw mo kang kung magsineryoso ko diri. Ingnon dyan ako sa inyo kung sa'yo tabo sa mong mama. Pang maalaala mo kaya, gyud siya. Imagine na lang ni. Di na ko itanan, pero imagine na lang ni. Naami isa ka dakong balay, nga dakong yuta. Tapad sa mong dakong balay, sa same na yuta, nagpatukod akong papa o another na balay para sa iyang other family. Right next door. Oo. Imagine that. Imagine. Para makip niya ang duha ka wife. I was so young, but I can still remember it. I can still remember the house, the lot. Ma-remember dyan ako tanan. Kanang bata pa ka, wala, dili kay ni mo na ma-realize ba nga, luya ni mama, oy. Wala kay kaluoy si mong mama sa una, magdula raman ka. Pero di ba imagine, sa kana pa lang, pagdako ni mo, ma-imagine ni mo kung say, kaagi sa imong mama. Ay anang nahitabo siya. Imagine na kung nahitabo na sa imo ha. Bitaw. Di ba? Nami kayo kung 37 years old na ko ato nga time, wala na. Cancer ba ko no? We love hard and kill hard. Ay! Ma-forensic files yun mi ani. Uy, dili po doy, grabe po ka. Simba ko gani. Pero bata pa man mi ato nga time. Wala pa mi buot. We ain't know naan. Pagdula-dula na mig bato, balas, kaon og balas, baboy-baboy. Kailan kag baboy-baboy? Oh yeah. Ana magkamang-kamang sa balas? Asint that. Kanang naay ko ana ay bangag. Unsa na sila garapata na ba? Dili na garapata. Unsa na? Amo sa tawag ana. Basta dili na sila garapata. I've seen a garapata and I've seen the baboy-baboy. They're different. They're different bugs. Basta ang amo lang gustong unified me og opinion ani ni Green kay nga dili gyud mi magpasaylo ana. We do agree with you, Crystal 28, nga dili atimanon ang papa nga nangay tabang. Ako dili po kumutabang ana. Oh. Kay dili lang ko. Ayaw mo pagbuot. Naay ubang tao gadumot, naay uban dili pasayloon jud go. Pasaylo mo. Good for you guys. Good for you. Ako dili ko. Okay? Ayaw na humana ang storya. May pagani ka kay makaingon ka nga I wish him well katong sa ato ang ano ba? Huy, pero atik-atik naman to. I wish him well. Sige, kung pangutana sa kumbana ba, si Juana pa, kalusa pa siya makarma, wala pa lagi. Mao na ang bitter ko kay mura man gud siya gulay karma, murag happy kay siya sa iyang life. Mao nang bitter ko ba. Uy, kabalo ba mo guys? Makitaan ko na mo siya sa Facebook. Oo. Si ate man na ang sigig stalk god. Si Darling man na ang sigig stalk sa Facebook niya. Ipakita man niya sa amo ang screenshot god. Oo, kaya ko tayo na-update siyang life. Uy, guys, na siya bagong post, apalit siyang car. I-post ako sa amo ang group chat sa mga maigsuon. Guys, apalit siyang bagong car, Mazda na red. Uy, pareha sa atong kuwan! Katong kabit lagi! Bongga-bonggaan. Sa lalaki, di ito nga car. Ay, oo! Wala no! Tinood na, Mazda na red. Post ako, ha? Ay, basta mga Mazda na red. Nangabit na. Nangabit na siya. Oo. Na siya, reputation ng Mazda. Mazda? Bekenemen? Naminaw ka? Ha? Basta hindi ay. Reputation sa inyong company, oh? Na red na sedan. Ano? Iyak! Di makita na mo siya nga kanang murag it appears from his social media newsfeed timeline nga okay kay siya. Nami kayo murag wala manggoy car. Mo nang maglagot pud ko atong sa katong nangabit pa tong last episode nato ba nga nganong supportive sa iyaha ang iyaha mga Facebook friends. Nganong wala mo naluoy sa wife. Kanang lain ba? They're not punished enough. Siguro if there was a punishment, kung naay karma nga niabot, siguro I'd consider. Pero kini si Miguelito Bantilan, mabalik ta ang iyang karma kini. Yung nagkasakit siya. Nga wala na magbantay sa iya. Wala na magbantay. Dili gihapon ko, bala ko din. Oo. Wala mo ko ningon na kanang may rapon na sakit. Wala ko ningon ana. Dili po. Pero ningon lang kong meresi, which is the same thing. Meresi kay mo wala anak dili ka bantayan. Wala ko nalooy. Wala ta nagmeresi kay nagkasakit siya. Nagmeresi ta kay walay nagbantay. Walay nagbantay sa iya. Ikaw po.
Pagtarong mo, listener, B. Gani ka. Dili magtarong og listen, ha? Kami na, bagtarong. Bahala mo, eh. Hindi na ako ganahan. Sige. Pero, tinuod, basta, para sa kuha, wala na siya forgiveness for now. You know, I can never say never. Nobody should say never. Never say never. There's a saying, di ba? Sure. Never say never. But I would only forgive the person who betrayed us and neglected us if they give us 10 million. No, kay kwarta. Give us some monetary, say tawag na compensation. Compensation. Then we can talk about it. We can talk about forgiveness after the cash. Not even forgiveness dayon. We can talk about it. I'll think about it. Sa case ni Miguelito, wala man siya kwarta. Luyan niya. Okay na nga, mag-donation. Oh. So, that means, basi wala jud pud siya kwarta, no? Wala siya kwarta. Pero naabi ako yung nabalaan ng mga cases, guys. Apart aning kay Miguelito nga na marang na meresi siya, nga wala yung bantay siya sa SPMC karon. Na jud mi nabalaan nga mga real life stories nga na gabaan jud ang mga nangabit. Nadyo gaba na tabo sila, ha. Di lang ako inonrilain po. Pero, at the end of their life, karang before they died, at first, nung nagkasakit siya, wala man siya gipasaylo dayon. Pero at the end of his life, before he died, yun, giadto siya sa tanan niyang anak, then hatagan siya words of assurance ba nga kanang, napasaylo na ka na mo before he died. Sa iyang deathbed. Sa iyang deathbed. Which is nice to hear if you're on your deathbed. At least ka na kay delulu nga. At least napasaylo na ko. Maski atik-atik lang gud siguro to para lang jud na peace of mind ang ilang terminally ill person. Ana ba? Good for them. Pero kung na-imagine ako in my shoes, I would still wouldn't care. I'm sorry. Wala man jud kay care. Wala man kay memory niya. I don't remember nothing. I nako memory gamay. Pero kanang murag I don't care. Ana lang good. Ako kanang naadyo ko'y memory niya. Grade 2 na good ko. Na kay memory anak daghan. Labaw na atong magulang. Atong magulang na si Chester Blank. Reveal. Na-reveal na. Oo. Imo biyang naong yan, ang naong biya sa mga anak yan, pareha kag naong sa itong amahan, Ginoo ko, Lord. Uy, imo kay maguwangan po, uy. Bahala sila. Sila din, mag-appear din sila pag magkita sila. Ay, imo ka maguwangan. Ako kamagwangan nga anak, o ang kinamanghuran sa akong magulang, pareha kag naong sa mong amahan. Bitaw, it's true. I can see. Yeah. The Facebook pictures that he posted now, na makita naman sa Facebook. ang mga naong sa mong mga anak, pari-pariha. So, his legacy lives on. Oh my God. Good for him. Wala ko'y labot sa imo, ha? Maybe I don't wish you nothing. Iya yung name kay Paul Ryan Llanes. Dara o BPI? Mo gani, tura gani, na-realize na ko. Oo, ayaw mag-donate. Di na ko ingnon ang account number. Buang. Pero kung gusto mo mag-donate, at tuwala ang account ni Ryan Llanes or Ryan Llanes. RYLLANES. Okay, na-update wala na to nabasa ng update ni Ryan Llanes. Ay, basa na to ang update. Na-update si Ryan Llanes. Sige. Quote, dili man nato mapugos ang iyang family na atuon ug asikasuhon si tatay kay tungod sa issues nila. Kita na lang mag-asikaso kay tatay. Unquote. Kuyawa na to, naagi hapoy. Very good for them. Naagi mga mabubuting loob dire sa world. Ano, sige, mag-burp. Ganina na ako sig burp. Sorry kayo, guys. Pero wala na may mahimo. Dawaton lang ninyo among podcast. Accept it for what it is. Gani. Thank you so much, listeners. We love y'all. Kay kanang daghan gyud po mabubuting loob dire. Kanang okay, bahala mo. Kanang good for you guys. I mean, I'm happy for you guys na tabangan ninyo si tatay. Bahala mo dira. Ako dili ko mo. Basta. Bahala mo dira. Humans manggudta. We have individual emotions. It's not black and white. There's always the gray area. Dili gyud ta pwede magbutbuot lang yun. Mo lang ang bottom line ani. Bitaw. Ay mo pagbutbuot. Kana nay masuko.
pasayluan na lang na, uy, tigwang na bito napit na naman, mamatay ganina, magmahay gyud ka. Wala ka kabalo kung magmahay siya o dili. Kay, wala pa kayo. Dili man ikaw ang siya. Ito. Oh. Basta ikaw ang magmahay, maski wa kay apil sa pamilya. Magmahay lang ko kag imuha sa imong balay, ayaw apila ang anak. Kay wala gina siya kamahayan, kay sa una sa gamay pa sila, nagpakaulipon na sila. Nagkalisod, way makaon. Maski asa na lang mo adto para mabuhi. Luuya po, no? Yung anak man puta kring. Although swerte lang tanatay lolog-lola nga nagdawat sa among pamilya. Who took their daughter in with her children, which is us. Pasalamat na. Pero na yung dili swerte. Katong nabiyaan nga wala na yung maadtuan. Magkuan dyan, maglisod din na. Bito. So kamo, dili mo magbuot-buot sa bation sa anak. Ano, magbuot man mo. Ako message nga kasuko karon para ni sa mga ni buot-buot sa anak na si Rowelyn. Walay magbuot. Mind your own business. Gani. Okay guys, diri na ta mahuman sa atong episode. We will wrap this up and this is Vote in the Poll! Atong poll karong adlaw kay pasayloon pa ba nimo ang parent nga namiya sa imuha? Bitaw tan-aw na to kay naman jud mo disagree. So tan-aw na to, di ba? And the question. What's the question? Pasayloon pa ba nimo ang parent nga namiya? Pareha. The same. What time mahimo, guys? Comment lang good good. Comment on your comment on your Spotify app. Pero kung taas inyong comment, ato man sa YouTube or Facebook. That's it. So easy. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode to your friends and subscribe to get notified of our latest episodes. Search lang sa Apple Podcasts, Spotify, YouTube, Facebook, Dili ni Advice. O basig na yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Pareha kay Crystal28. Thank you so much, Crystal28. Donnie, thank you so much for your entry. Valid kayo yung entry. A certified board passing question. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. We also accept tips and donations. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice with a C, not S.com. Unya, mora to guys. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ug salamat kayo Crystal28 sa imong submission for this episode. We hope to receive more suggestions from our listeners and see you next Tuesday.